National Flag Days gitimaan sugod karong adlaw Mayo 28 hangtod Hunyo 12. Subay niini pipila ka mga lokal nga kagamhanan na ang mi-display sa mga Philippine flag sa nagkadaiyang mga opisina. Sa Lapu-Lapu City may mga flaglets na usab ang gibitay ubos sa mga street lights nga gibuntar sa Center Island sa mga dagkong kadalanan sa Dakbayan. Samtang sa Burungan City sa Samar naka-display na usab ang Philippine flag sa nagkadaiyang mga government offices sa naasuing Dakbayan. Gawas sa City Hall, may gimuntar na usab ng mga Philippine flag sa atubangang bahin sa Tourism Office o sa Kural sa ilang plaza. Diluwatan ang Presidential Proclamation No. 374 nga nagdeklarar matag Mayo 28 hangtod Hunyo 12 nga National Flag Day aron pagtimaan sa adlaw nga unang gipakayab ang bandera sa nasod human gipukan sa mga Philippine Revolutionary Army ang mga Spanish forces nga nagbaniog nga Battle of Alapan sa Imus, Cavite ni adtong 1898.